Salamat Ginoo kay kapasar ko kung kanon aksyon karon. Kay nagdala ko diri usa ka sakong plansahon. Kay ingon ko kung kaugalingon na di ko mo tabang didto nila kay nanda ko plansahon. Sila bahala sa kusina karon lang ni di ko mo tabang. Kay di pagkaron kay naabot man ning amo nila o nya ang gitiram kay nilang amo gyud siya kung sa bagong makita ang pagkaon paluto ningon nimo amo karon madto do siya sa among balay yugong kaniya kay didto na ta katudloan paglapis na mo na putang maestra ni anak ko dito anak ko naglakaw ingon sila ha anak ko mama wala sila karne anak ko they don't have meat saya they don't have meat meat, hindi ako sa Bisaya kayo. Sa Arabic. O sa mako laham. Sa Arabic, mako laham. They don't have meat. Sa English, Tagalog, wala silang karne. Sa Bisaya, wala silang karne. Dahil bakamun. Bisag gamay, siya, bisag gamay. Kuha lagi, sinaw kayo ng freezer. Naa dito, puro patatas. Patatas, mga tao dire. Yung ko nga, yung ko nga. Ingon din siya nga, o sige, kung walay karne, pwede na mo mag-isa ang mga utanon. Anak siya. Ingon ko nga, wapoy mga utanon. Anak ko, wapoy mga utanon. Mako kudra. They don't have vegetable also. Anak ko, mako kudra. Dayon, siya nga, siya naman kudra na. Kwadra na, kudra. Kwadra, kudra. Siya naman kudra na. Ingon ko nga, daghaguan, mga way broccoli, way beans, way kuan, daghan ang giingon ba? Yun, kuya, pulbaan gani ko. Bisag na mo. Basig mo ni diri ba? Mulan daw sa mga gulay. Ikaw, why kuan sila? Wala man yung mga mo. Kaya naay mo nga mo. Ingon man ito nga. Na. Ikaw, lili sa kudaan. Baya ko ni kuan. Ay, bintawa si mama muna. Wa sila yung tanon. Wa sila yung kuan. Nakapamutbot ko. Kaya wa man si mama muna. Wa man ang tagbalay. Sila kay bawo dito wala habang luto. Wala na tagbalay makapamutbot ra ka. Kay ug nang tagbalay, ingon itong tagbalay nga naaman mi. Di pil dita. Di mo to. Iko, tahara dayon. Niingon ni ako ding diinan nimong amo nga. Sige lang kay mga tutos dagat. Iko pangadto lang mo sa dagat kay tudluan ako dito yung buwan katabang. Ning mo tudluan mo duha ka tirotsi anak ko. Duha mi tirotsi mo tudlo ning katabang dito niya ni payad ako si dayon ko sige. Ano dito sa sali sige. Tudluy salamat kay ana siya. O sige. Way sa payan nami sa ino na. Libre mo tudlo. Kapoy ba mo tudlo? Dai libre string wala string choto oy. Uy, wala gid mo. Kapoy ba mo tudlo ay libre ra. Gabihan nila. Wa sige mo hatag tips sa idi na lang. Pero imong amo nang murag nakahatag ba na siya tirotse? Yang amo? 14 mi. Wang idi na as kamo ra. Kami. Rabi ra ba ini kabot? Yala. Rabi man kasugo niya. Sige man Katong nasa 13 ba tagaan kwarta. Among tawag anak niya tirotse katungwa pa kanabot. Haram ang iyang ang tawag anak eh. Kani mga dyaryo nila naman kuno ni mga Quran kuno. Pwede niya pakli dito niya nangabasa na gud. Di amo nang gipanghapin gay mo palit mo patatas mo utan. Wala ka pa nang banana. Dayon. Mo lagi to. Dayon ingon man na imong amo. Ako ang amo. Magluto kuno ko sa balay. Maglutuan ta mo. Pilihan ninyo na. Tiglanan din ako Clorox. Para di na mo makaluto ko tro. Ano magpaluto ko silingan. Ako yung butangan kuan eh daghang aril dito. Arilan ako tingay mga huli bula-bula ni baba na to. Gipatol na. Makalagot mo lamingon nimo kay sige magpaluto. May nang imong buti-ation pod. Ay bahaw salamat sa mga. Sayang katong Friday pa na. Usa na dai ni kasi mana? Ten ipong ani. Wala pa rin nakaon pa kayo. Okay pa ni haro dai. Silawan na to dai. Dayon. Uy, ingon na. Sige lang kay ragot ni akong amo presinta ko akong amo. Ingon ko kung amo dayon na. Adto na sa balay, laak sa balay. Bukangan pa ang trabaho ng laag mo. Mapuna na po na kong trabaho kay mag-asikaso na po ko sa mga amo. You want tea? Tabing chai halib. Sus! Napakoy gidagang-dagan niya may bisita. Ingon na ba bisag usar ka bisita daghan kay pahimo ora pulo ka bisita. Ipanggawas na daghan kay ipanggawas. Asa pa dapat diri na? Instas boy. Kapit lang to. Dayon mapuna na po akong trabaho. Mulaan mo sa amo. Kaya ito sa sarap. Hindi ko ganahag bisita oy kapoy.
Mag-asikaso pa tanin niya. Oh, okay ra. Okay ra sa Pilipinas mo bisita sa kuha. Okay ra kay tabang mo nako. Unya dire ko na bisita ako ara man tanan. Niya magtudlo pa jud kapoya. Moto ya, moto lagi ingon mo amo. Nag-live ka na ba? Atay. Nag-live na ikaw. Naghahanap ni mga viewers 2 million. Magilo kasi mga viewers 2 million. Moto. Hello sa 2 million viewers diha. Hello ninyong tanan. Naghahanap viewers ni mo ba yun? Nag-trending ko dahil ka ba? Wako kayo ba? Wako kayo ba? Nag-trending sa dahil ka. 2 million yung viewers. Naghahanap. Hello na nyo. Lamit ba? Lamit kong mahan ni Tirotse. Pildi itong mahan ako Tirotse. Kaya dinalian itong mahan ako. Basta no? Oh. Luyang tiglinda ay. Wag may katabang ni mo tiglinda karon ba? Sige lang itabi tiglinda. Gina, bawit lang may matuming sali ha. Kaya gugas na dito lang kami natulog. Bawi na kayo no. Lamit Tirotse. Lamit pa. Ngantot mahal yung mga bay. Mura to akong kan sa ila karon. Kapoy magtudloy sa tinuod lang. Labi na kini tudloan ninyo kahit kay kulo. Kani mo magsigig hawid sa bulpin, mana sulat taasa sa ibang sulat lagi. Mamboy, labay yung bulpin. Kapoy mo siya sinulat. Ako sulat lang naman ang natutunan ko. Gikapoy siya sa Glinda, sige sulat, takas siya sinulatan. Man, ilabay niya ang ballpen. Gikapoy sulat. Ingko nga, anak sab ko atong primero ko. Uli na ni kuan o. Masa man na? Tanon. Sige, uli na ko karon. Okay, pang uli na naman yung tanon bagay. Nakapasar na ko sa akong kuan. Saba kay si Inday Kapkap no? Kapasar na ko sa akong Ay, Pasko. sa akong drama. Basta mga putot ra ba mga gwapa. Mga putot. Basta mga putot, mga cute. Mga dangas po, guwapa. Basta mga putot, mga cute na siya. Busy kay usa na mo ka mama oh. Usa na yan sika. Apil naman siguro ni siya kuan kanang online business. Piting busy ha. Hello lang yung tanan daghang salamat. Ano yan? Nag-vlog. Online business piting seryoso ka tubang siya. Seryoso kay ginatubang siya sa cellphone nag-online business naman dagay ni siya. Usa? Titi business ano mo. Dia maipahimo unta ni bay. Ini mga utanon. Gisa-gisa ko murag minudo sa ato ba. Dayon, wa man kuwang man ang mga ingredients. Namutbot ko nga way talong, way kuan ani. Hala na unsa naman ni nga ako naman ni napanitan ang kuan. Ang carrots, pwede ra na. Baluto nimo og kuan. Uwel. Puwil dayon ibutang mo siya. Ang kaning carrots lang ato lang ning gisawon kauno na to ni. Dituon. Cubes nga carrots. So dinhi na lang ko kutob mga bay mo na to akong salida lagi. Sus mabalaw tag drama-drama sa tubangan sa nga amo ay sus maimot iko sa balay gani mahimot gumay sa mga drama sa balay lagi ba sakit. Manakit akong tiyan og kinatawa lagi niya. Seryoso kay ko sila katubangan drama ba. Konsumisyon ng mga amo nimo? Wala man hinuon murag nakasabot ra sila sa kuha. Piting blaster lang ko lagi. Sige sila panawag. Day pagkahuman. Diin ka man. Kasilyas mo ko, sabak ang tubig siguro mo ko dungog. Wa ako kadungog ko mayo. Iko kasaba siguro ng tubig. Bala ko pangitag suksukanan para makatug lang ko gamay ba. Asa pa ita kinabos the bulyog di kam diskarte mamatay kay tinabaho. Sus, Kapoy kay may trabaho niya. Kapoy kayo ay sus. Kami kapalit og panty, di ba dai? Nya inig Ang panty daw ni Inday luag. abot sa sweldo. Ulay garter. Ano garter ang panty ni Inday? Ayaw mo saba. Uy, ako lagi ipit sa akong uniform kay. Ayaw saba daw. Imong gisol. Akong uniform kay gulog luag pa gut-gut pa man ang garter. Giipit na lang nago akong panty sus maglisod naman tagpalit bisag panty. Maluoy mo diha Pilipinas na mo ay. Lisod. 2 years kalas, panty kalas. Maingon kasi mong ama nga, mama, mong panty kay igo na tang duha. Mingon na dahil sige inshallah. Ang inshallah nila bulit din inshallah no. Mingon. Ingon bitaw Sige, sila. inshallah. Inshallah kay di na. Sos, sige na lang inshallah. Usa na katuig sige inshallah. Usa man ginang inshallah. Nga, sa katuig nga manggihapon na matupad na mo na nga. In God's time. In God's time nga makapira ta. Sus Mario Joseph na. Kuan lagi ko. Sige, dinhi na lang ko kuto mga bayo nang libak na sad ko. So,
Mo to nagsulti ra ko sa tinuod ba sa mga kaagyo say mamutbut po tani kay diskarte ba. Salamat ni mga bay din hinala ko kuto. Bye bye.